nganong ang tentasyon sa pagpakasala epektibo man kaayo? Bao ba mo? Tungod kay nakasintro ni siya sa atong panginahanglan. Ang atong panginahanglan nahibaw-an na si Yawa. Muna ang tentasyon sa Yawa iyang himuon nga ang atong panginahanglan ato dayong makabot dili magdugay. Muna nga kining tentasyon sa pagpakasala sa ako nang gikahatag nga mga pagpasabot sa una, doon na siya 11 tulo ka basic properties. Mao nang attractive kay na siya. Unsa man kanang LDS. Ang L lami, ang D dali, ang S sayon. So inigtinta lang na siyawa, lami gid na, nya dali, nya sayon. Pananglitan, hay may lami, bato o pan. Oh, mo tong ningon siya, kining bato, himo ang pan kay haron kakaon ka. Lami man ang pan. Oh, ana. Hay may lami, asawa o silingan. Be. Hay may lami, bana o pare, joke. Silingan, hay may ana, bebe. Hay man. Oh, kay bao na ko na. Mo na tintalon. Sunod, gipakita siya sa mga gingharian, perting daghanang gingharian. Kanang maghimo ka gingharian, dili biya na sayon, matud pas unang pagbasa, gidescribe ang gingharian sa Israel, niagi sila nga jutay, hangtod ni daghan, gidaog-daog, hangtod nga giluwa sila sa Ginoo, hangtod nga nahimo silang katawhan sa Dios, usa ka gingharian sa Dios. Dugay oy. Pero unsa may gingon si Yawa? Kining tanan ako ning ihatag nimo basta muluhod lang ka sa akong tiilan. Kining 1 billion ihatag ni nako nimo basta ako lay suportahe. Matod pa ganis istorya, basta mo pirma lang ka, aning pirmahanan sa impeachment, imo na ni. Basta mo pirma lang ka aning atong sa tong lain nga mga kuan, pirmahanan, transfer sa Pundos PhilHealth, imo na ni. Mo na'y kuyawing nana. Mo na karong panahon sa eleksyon, kwarta gyud gipalihok. Kaya nga naman, aron mahimo kong hari, mahimo kong senador, mahimo kong congressman, mahimo kong gobernador, mayor o mga konsihal sa lungsod or sa syudad. Imo na ni. Yukbo lang nako. Himua lang kong imong hari. Imo na ni. Oh, di ba mo iko siyawa? Behay may inyo bing dawaton. Tagaan kag 10 pesos o tagaan kag 10,000. Asa imo na? Sige. 10 pesos, sige kag sikad anang padyak-padyak or 20 pesos, drive ka ng habal-habal, nya tagaan kag 20,000 basta ana. Saman, hay may imo ana. Hay may gusto nimong sweldo. 20,000 ang buwan o 200,000 ang buwan. Ganang kag 200,000 kay dali ra kay kang mudato. Pero papirmahon kag mga anomalya, mga blanco nga cheque unya mauna na ang korupsyon para makuha ang mga kwartang dagko kaayo gikan sa panudlanan sa atong nasod. Sugot ka. Ana. Daghan kay nisugot ana eh. Hasta ning nagwali mo sugot usahay. Sige kag panaginot aning baligyag sila tuwa pag mo palit. Nya nay mo kalit og ingon kani pilam na tanan diha kay taplan ko na. Pero kani lang ni apader. Na siya.
Sunod, kaning sayon. Sayon kay pagpasikat karon. Kana bang matod pa sa yawa, ambak ngadtos ubos. Kay sapnayon makas mga anghel kay anak ko kas Ginoo. Kay bao man kung anak kas Ginoo, di man ginamutugot ang Ginoo nga madugmok ng imong tiil dito, hasta imong lawas. Ambak aron makakita ng mga tao nga kuan ka, gamhanan gyud ka, aron ipanabi dayon ka musikat dayon kag maayo. Tanawa karon di ba, naa sa atong mga TikTok, naa sa atong mga Facebook, YouTube, unsa pa na, viral dayon. Paghubo diha, nya kiay-kiay. Awa, di ba hasta pare, mutanaw na. Daghan kag views. Oy, atong humili, maghumili ta dinhi, may lag makaabot ang view og mga 30,000 sud sa tulo ka adlaw. Pero naay magpakita-kita diha sa ilang mga private parts. Sus, wala pa'y 1 minute, million ay. Maka-appeal mi ana usahay. Eling nga imong tupad, ing na ka-appeal sa gana. ing na ka-appeal sa gana, no? Mao na karon daghan kay dihang porn. Daghan kayo. Magic ba? Magic. Dali ra kayo kang musikat. Dali ra kay kang mudaog. Dali ra kay kang mulampos. Pareho sa eskwelahan. Cheating. Dali kay kang ma-perfect. Cheating lang. Pero imo nang tunag maayo, tandugaya na masud sa imong utok. Pero kudiguha diba, dali ra kay na. Kanang pagbutar, sus, dugaya nimo matigom aron ka mudaog. Bayari ng nagkontrol anang naang machine aron ma-alter ng resulta bisan pag maglingkod-lingkod ra ka sa inyo, inig resulta ana ikag yapoy daog. Unsa man na siya? Tika sa eleksyon. Sama na? Sa ito na tawag ito, dagdag bawas. Dagdag bawas or naa na sa kuno karoy by percentage. Ang nakaapan ra ba, kaya nga tong kumilik, masuko man og naay musulti nga kani unta mo'y maing buhaton para malikayan ang dagdag bawas, ikiha naman hinuon, paila naman og kaso, kanang attorney nga ning sulti karon nga expert pod kay siya, na nagdemo man gani siya, diha to siya sa usa ka istasyonan, akong nakit-an karon social media, iyang gidemo, kay kamao man sa siyang muhak, kay auditor man siya ni anang mga hackers, kana mga system, kay CPA, lawyer man siya. Iyang trabaho, to audit sa IT system, kung wa ba'y mga loopholes diha sa mga kompanya nga under sa ilang pag-audit. O iyang nakita, nga common gid ni sa tanan nga mga digital or kana mga online, mga automated machine, masudlan gina siya mga binuang kay code ra man na code nya kisa may moili sa code kadtong tao nga naay access, physical access sa usa ka machine, o kinsa man ning mga tao nga dunay physical access sa atong mga machine para moihap sa eleksyon, mga politicians rasad na sila or related sa mga politicians. Unya kung dunay vested interest ang usa ka politician, nya ang gakupot aning maong machine iyang suod na nada sa iyang pag-ingon, ihatag ko ninimo kini nga maong amount, ihatag ko ninimo basta lang i-alter ang resulta. Dali ra kayo. Nalingaw ko sa iyang demonstration na social media. Tanawa ninyo. Gadimo sila. Siya kunwari kaning akong computer mao ni dunay code. Gibutangan na niya mga code dito. Ano bang murag kuan lang ba nga eleksyon na kunuhay. Iyang gidimo. Kaning maong code mao ni ang corrupted nga code nga gisod diha sa computer. Anhin ako dinhi adjuston. Nya mo ingon sa to katong naminaw, sige ko no, sulay ko no. Idimo. Siya unsa man, siruhan ang kontra. Siya sige, siruhi ko no. Siya kanya ra nga code akong usbon. Yang giusab ang code. Butar dayon, kunwari butar A ug B. Candidate A, candidate B.
tagaan niya 5 kabot si A, tagaan siya 5 kabot si B, pag run niya, napo kabutar ang A, 0 si B. Insa ay lang na, kay klaro rasad kayo. Kuan lang, tagailag 3 kabot si B. Gi-adjust sa pod niya dito ang code. Mao gyapon, 5 kang A, 5 kang B, pag run, 7-3 ang resulta. Insa percentage na lang, percentage. 80% kang A, 20% kang B. Ma-adjust ra gyapon dito sa code. Galingkod-lingkod ra siya. Maghuwat ra siya sa tawag. Mao na ang mga hackers karon. Maglingkod-lingkod ra na. Sa una, katong dagdag bawa sa una, magbantay ka presinto, tiuna ni mong pusil, usban na niya, usban nagsuwata na. Masakpan man ka to. Karon galingkod-lingkod na, gato tinambid, inom-inom o kapi, gahuwat rag tawag. Nya, adjuston na itong code ayon. Kaya nga naman, doon na may physical access ang tao nga kontak niya. Ug mauunta ni ang atong panaganaan. Ug i-discuss ni in public, ug tagaan ni og pagtagad unta sa atong nagduma sa resulta. Kay kasayang lagi sa daghang nagsakripisyo para lang moadtos presento, unya gi-automatic na lang og control sa pipila nga dunay nada sa tentasyon sa yawa. Ug usa ra gi hinungdan ani mga igsoon, kung tan-aw nato ang yawa, kanunay ginyang gida ang pagtagad sa tao sa iyang kaugalingong kaayuhan. Himuan ning bato nga pan aron makakaon ka, ikaw ra gyud makakaon. Nya ningon si Kristo, ang tao dili mabuhi sa pan lamang apan sa matag pulong sa Dios. Unsa may pulong sa Dios, higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. So ningon tingitos Kristo, una kumukaon basta magdungan migkaon sa uban nga mga gigutom. Muna dinis ato, ang translation nato ana, kining atong slat-slat. Slat-slat ba? Magdungan ta og hatag og kaayuhan sa atong simbahan. Gilingay mong tupad. Ing na nikao na ka? Nanikao na ka? Ang nindot unta to, una mo mukaon, palit usag slat. Ana, no? Kay haron nakapaambit na kasuban og ikaw na say mukaon. Ana man na, bisan katong multiplication of bread, gipikas ni Kristo ang pan, wa man siya muditsog kaon. Iya usang gipanghatag ngadtos mga tao. Kana bang maghuna-huna ta sa Ginoo ug sa atong isig katao? Mao na ang sugo ni Kristo, love God above all, love your neighbors as yourself. Ang tentasyon kanunay na siyang moingon, love yourself, disobey God, and don't mind your fellow men. Don't mind them. Ilasan nga, mind your own business. Mga asawa, kanindot untag, di yun mo mukaon kung dili pa makakaon ang inyong bana. No? Nya mga bana, di yun mo mukaon kung dili pa makakaon ang inyong asawa. Kamusang mga ginikanan, di unta mo mukaon, busog kay mo niya ang inyong mga anak, gigutom pa. Kamusang mga anak, utro ra ba sa mga buangon, ay sa mong kaon, samtang wap akakaon ang inyong ginikanan. Ang pari sad, dili sad mukaon, samtang wap akakaon ang parishioners. Dili sad unta makaako ang pari nga maghigda-higda sa nindot kay niyang higdaanan, samtang ang iyang mga parishioners gabutang lagtrapal nga gision, isip atop sa ilang balay. Mo nang nanghimo tag mga balay kutob sa tong mahimo tungod aning slat-slat. Magpista ta karong Abril 3, Mayo 3, manghatag na sa tag mga bugas ngadto sa mga kabus kay nato mga kaigsuonan, mga 4,000 ka families ni atong tagaan puhon. Kay di ta makaako nga magsigi tag kaon dinhi unya samtang sila gipanggutom pa in taon. Di ba?
Sige tagpanindot sa ato dinhing simbahan ang atong mga kapilya perting batia mo nang duna sa tay kontis karon igpista nato sa mga kapilya aron ang premyo ilang ipaayo, ipa-improve sa ilang kapilya. Gani karon sa atong 5 ka tuig ng paghimo ani, hurot-hurot na gid atong mga kapilya dinhi arang-arang nagyugnaong. No. Ana. Salamat. Mao na nga di jud ko mapulan og bisag dugay kay ni tigomon di lang ta magdali pero sultihan ta lang gyud mo nga ang atong SBF dag kaning para sa atong kumbento nga nahuman na ra ba ni atong kumbento patamho magbayad 52,645 na atong halin na apay 7,355 ka slots nga available 500 pesos per slot. Nya na ani 16 slot challenge nga tag 8,431 na ka 16 slot challenge atong nadawat. Nya katusang GHDP God's Healing and Deliverance Powers para ni karong Holy Week magrekoleksyon na sadta sa mga kapilya, magrekoleksyon ta dinhi, magpakaon tas mga gigutom. Ang atong halin niabot nag 4,554 na apay 65,446 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 12 slot challenge nga tag 1,200 130 na sad ka 12 slot challenge. Nya kadtong atong itukod og haligi dito sa parokyang Father Arnel, katong haligi para ni Mama Mary, our Nuestra de los Remedios Parish, HPMM. Ang atong halin, abot nag 6,837 na apay 5,163 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Yan, nasad ni 20 slot challenge nga tag 2,038 na say atong nadawat. So kung atong sumadahon mga igsoon, pila ragi atong ihatag aning tulo ka slots nato karon? 700 pesos. 500 is BF dag, 100 ang kadtong atong para sa Holy Week o pista, 100 sad para sa haligi ni Mama Mary. 700. Sa atong 700 nga ihatag dinhi sa simbahan, mahimo natang kauban sa community ni Kristo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gisgutan dinhi nga ingon diri, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong mga ngabil o sa inyong kasing-kasing. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo o mga dili Hudiyo. Kanabitang maghuna-huna na ta nga ang kabubuton di sa Dios dili lang para nato, dili lang para sa pipila, para giday ni natong tanan ang kaayuhan. Lisod ba ni o sayon? Sige, lingi ay mong tupad. Yung na okay ra nimo ikuyog ko nimo sa inyong balay. Na okay ra nimo. Niya imo man ang bana, may siya kuyog na bitaw ta. Inadili man ang kuyog nga magtupad ra. Kanang kuyog ba nga nagbinatiay? Kana bang kuyog nga ikaw nibati ka sa akong gibati, nibati sa ko sa imong gibati. Ana no? Nindot kayo. Kung magsigi na lang ka dihagyaw-yaw, awa na ka nibati sa imong gibati, sa imong igsoon. Sa ato rong mga kandidato sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa ka nila ang nibati gyud sa panginahanglan sa atong mga Filipinos here and abroad. Maunay atong butaran. Kinsa nila ba ang nibati? Ato ng pamalandungan, atong usisahon, aning nabilong aning Team Marcos o Team Duterte, kinsa nila'y nibati o kinsa sa nila'y natintal sa tentasyon nga ngayawanon kay di sa nato butaran, labi na ginang
magsigi give in anang lami, dali og sayon. Nya kay dili man ni siya sayon natong buhaton mo nang ningon tas atong salmo, ubani ako Ginoo kun anaa ako sa kalisod. Ang Pilipinas karon anaa sa kalisod. Ang Pilipinas karon anaa sa pagpili sa mga kandidato. Lisod pilion kay pulo sila maayo kaayo gawi karong panahon sa kumpanya. Lisod ta pagpili mo na magpag-guide ta sa Espiritu Santo. Mo nang naot-unta ang atong kinabuhi makabuntog gid sa tentasyon. Na nagani lami huna-huna adayon nga tentasyon na. Ako bitaw ikakita nako sa mga pan, kanang mga pizza, ana pagkalami agyot kay ako ginang paborito. Pero kay nag-low carb bang kunuhay ko karon, na normal naman akong sugar, pinaagi ani, moingon ra gyud ko, mas importante gyud ang ubos ang sugar kaysa lami sa baba. Nya nadasad din ako sa akong spiritual struggle. Ikakita na kog lami, na mo pop up sa cellphone nga lami, mingon din ko, unya na lang ka. Balikan ra day gyapon. Dili maka-reject na sa taba. Sama nga ma-reject na to ang lami sa baba, ma-reject sa nato ang lami sa lawas. Mao nang disiplina, ang paghuna-huna kanunay sa sugo sa Dios o sa atong paghigugma sa atong isig katao. Manindog na ta.